Di ta kalimot aning solemnidad or dogma sa Immaculada Concepcion kay og mga jita, di ba? Nay mga jita minatay, labi na kamong kusog manukos kay libre man na datslan man, no. Hindi ba inig-ingon sa mga GI o Ave Maria Purisima sama inyong itubag sin pecado concebida, kinasila man na sin pecado concebida, O Mary conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. Mao man ang Immaculada Concepcion, sin pecado concebida. Naniguman ana abli di sutong kurtina na naay nigo nga naay dugo-dugo, napoy nangka, napoy saging tinadtad, na kumbitayan nato mo na makaligo tag dugo-dugo, di pa ta makahuman o pangaji. Unsa man ang pagtulunan o dogma sa Immaculada Concepcion, kay daghan para bang wa makasabot ani bisan mga tiguang, kay daghan ang gatuo nga ang Immaculada Concepcion, ang immaculately conceived ang Ginoong Hesus. Mo man hunahuna sa uban, pero dili di ay. Sa pagtulunan sa atong simbahan, ang Immaculada Concepcion nagtudlo nato nga sukad sa panahon sa iyang pagkagipanamkon sa tiyan sa iyang inahan, ang mahal nga birhen gipinig o gilain ng daan nga di mamansahan sa sala nga panulundon. Kinsa day ginikanan sa mahal nga birhen? Kay baw pa mo? Si Santa Ana og si abi kog San Roque, San Joaquin. So samtang ang mahal nga birhen diha pa sa taguangkan sa iyang nanay nga si Santa Ana, gilain na siyang daan nga di mabulingan sa sala nga panulundon. Mao nga ang pag-ampo ganina sa opening prayer sa misa nato, luwasa kami sa buling sa sala. Buling sa sala. Piskay baya po ni pamalandungan diha sa atong kinabuhi. Kay kada usa nato na ay buling sa sala. Dili man ta immaculately conceived, di ta pareha sa birhen. Pagkahimugso nato diha tay buling sa sala nga panulundon nga gitawag og original sin. Una nahinluan naman to kay nabunyagan naman ta, di ba? Mao man atong pagtulunan doktrina. Apan nagpadayon gihapon ang sasang sala sa lain-laing paagi. Sala nga personal, sala sa katilingban kanang giingon og social sin, na apoy gitawag og actual sins kanang adlaw natong pagpakasala, pangawat, pangilad, panglugos, unsa pa diha uban. Na apoy gitawag og sala sa pagkaway pagpakabana, dili pagbuhat sa angayang buhaton. Mao di ini buling sa sala nga motakboy sa atong kinabuhi. Unya ko naminaw ta sa first reading, mga igsuon, piskay kaayong pamalandungan giun sa pagsud ang sa diha sa kalibutan o sa kinabuhi. Primero, dihay lansis sa bitin. Kaya ba mag-usabot ipasabot anang lansis? Nagilansisan, mga batanon di na mo kasabot ane na mga millennials. Kay inyo kay where man tamugo, ay nga na naman. Hikapoy ko father na stress ko kay wako ka lunch. Ako yawa oy na. Diyan muna ninyo ng mga lingwahe nga gilansisan sa bitin. Sa may lansis. Gitintal sa paylain, hulhogan, hinsamot o kalisod. Sa may hulhog, gisulsulan, gihulhogan, gihaylo. Ingon agbitin, kaon ane. Kay mukaon ka aning bunga sa prutas nga naghatag sa kahibalo, kahibaw ka sa tanang kahibalo. Ayaw tuo nga giingnan ka sa Dios nga ayaw kanaan ang bungaha. Kaon ani. Lansis. Gisidus.
magbantay di ataning lansis. Sa atong kinabuhi adlaw-adlaw, daghang mga lansis, daghang muhulhog nato, daghan ang mo sul-sul nato. Nayuban mo yon o paghikog mare, aron mahuman na imong problema. Lansis, hulhog. Nayuban og bijain na imong bana mare, kay irresponsable, pangitag lain, pangitag pensyonado nga dato kanang tiguang na, usa kalingawig pakaon og magic sarap, madato lagi kay nighuman. Lansis, lansis. Sus, mag-agwanta makamari, martir ka, sus, wadi na uso ng martir-martiron. Sus, kadaghang laki, nga pangitag banang bago, pangitag asawang bago. Mura naglansis sa bitin. Magbantay so taan ng lansis. Kaya ang lansis nato, mahimo ang mga silingan nato. Muna yung mga lansis sa bitin. Kanang kauban ni mong trabaho, mahimo nga muna yung lansis nato. Atong kawato ning atong kulikta sa opisina, atong kawato ning bond paper, atong kawato ning stapler, atong kawato ning gasolina, ani atong sakyanan ginrayban, mga lansis na para sa gihimo sa bitin karon. Giingnan yang babay, kaon ani, tuo mangkakaon ani, di lagi ka makasa. Daghang paagi ang lansis. Nayuban lansisan ka aron, di na ka mo continue sa imong commitment. Muna yung kung anong mapalisod-lisod, magkukas kinabuhi, mare. Sus, kaminyoon, mora na imong pagkamatyan, bijahain na. Lansis. Kini ko nung team song o magtiayon, kamo mga minjo, daghang mga minjo ani, lain-lain day kuno ni, depende sa gidugayon sa inyong kaminjoon. Kay una pa kuno gabi, first night sa inyong kasal, kami mga pari, kaya mami maminjo. Injo ni, tinuod ba ni? First night kuno sa inyong kasal, ang inyong theme song kuno, aray nako, lamia. Kaya maberginan man mo, no? Kang may ribira ng aray nako, di ba? Unya, first to 5 years in marriage, unang to sa kalimang tuig sa kaminyoon, ang inyong theme song na po kuno, araw-araw, gabi-gabi. Tinggama man nagbata, no? Araw-araw, gabi-gabi, kaysa manak kang Didit Reyes na. Pagka 6 to 15 years in marriage, mautro na po ninyong theme song. Paminsan-minsan na po. Hago na mas trabaho, gabay na, daghang utang, kang Richard Reynoso. Ano, pagka 16 to 25 years in marriage, sus musamot, sana kahit minsan. No? Ariel Rivera na po. No? Unya pagka 26 to 49th year in marriage, kanang padong na mo mag-golden pohon o kaluyan sa Ginoo mo samot. Ang theme song na po ninyo kay tiguang na gaano kadalas ang minsan. Kinsa man na kang Basil Valdez. Nagkaluyan sa Ginoo maabot na mo golden o nabay gaabot o golden na dinhi. Ang theme song na po ninyo kay diabetic naman, high cholesterol, arthritis na, di na kasakag kapayas ang inyong theme song. Maalaala mo kaya Carol Banawa, no? Nakatapusan ninyong theme song, maabot mo 60 years in marriage, 65 years in marriage, katapusan ninyong theme song, kay bombog unsa, pahulay nga dayon, responso, ano? Ayaw gyud balanse, so na mo ingani mo, way lami na imong kaminyoon, mare, way lami nang hawo na magatimag mga bata, ipa-abort na imong gibuntis, mare, kay di ka kabuhi, ana, adyaw-jog palansis. Paminawa ang pinakanindot nga lansis, ang lansis sa Ginoo. Ayaw ang lansis sa bitin. Kay ang lansis sa bitin, magnudnud nato sa kaparutan. Amen? Unya, kabantay mo, paghuman og lansis sa bitin, hingkaon ang babae. Iya pong gitagaan ang iyang banang si Adan, di ba? Gitagaan, nangaon silang duha. Sus kay, paghuman ana, dito nagipangita nila sa Ginoo, saaman mo, nanago man sila kay nahadlok sila. Pag ingon pas Ginoo nga, nganong hingkaon man ka, sa may gitubag sa baji, sa laki, giingnan ko sa baji kaon. Giingnan na po si Ginoo baji, ano kaon man ka, ingon maghasog kaon. So ga, binasulay na sila.
blame, the guilt. Ingana man po tayo makasa, kisa po mamuangkon o kita nakasa, we always blame people. Di ba? Nganong natintal man ka, sus, kay kuan magod ka, sus, magsige magunis siya, sinina o siksi, ga spaghetti, ga bakles, ga sinina, sitro, mautong nalaptikan, so na pader. We always blame og makasata. We always blame others. Parihas ni Adan og ni Iba. Ingon si Adan, siya may nakaingon ngano hingkaon ko. Ingon pa si Iba, siya may nakaingon ang serpente maingon, ang yawa maingon nga kaon mo tong nakasaha ko. Ingana po sa tong kinabuhi. Siya mo'y moangkon nga imo nang sa kay kasagaran naadyo tay pasanginlan og naadyo tay i-blame. Ingon ana ang hulagway sa sala diha sa ato nga kinabuhi. Parihas kay nomdom gusto sa kaistorya. Day usa ka magtiayzon nga nanimba sila kay silver anniversary nila arang adlaw kasal December 8. Kasal nila anniversary 25 years in marriage na sila. So nanimba sila, pasalamat sila sa birhen. So pag uli kay di pa man sila ka labok-labok kay may mga bata. Agbana sige nagpanguhit sa isang asawa kay mag-celebrate lagi kuno sila anniversary. Iyo po isang asawa hilom diha. Wagan nakakaazo paghuwat diha usang gabi kay mga bata makitaan ta. Moto ilang gihimo adlawan pa man nang hinlo sila kwarto. Kay kaluoy sa Ginoo ilang kwarto 25 anyos sa pangwa mahinlo no. Ingana man mga kwarto kana busy na magtrabaho. Wasay mahimo na ng pugan og manok daghan ang bunhok anang ilawom kay di na taga panghinlo. So kuskos agbana, kuskos para asawa, mga karaang sinina ilang gipanglabog, mga kanang abog sa ilang katre, tanang hugaw. So pag adto pa sa asawa sa uhan sa headboard sa ilang katre, da may kahon nga nakita ni sa gikandaduhan, lagot si sa kaazo. Iyon sama ni, darling. Nganong naman kikahon gitago ang gatuang asawa nga naay cellphone lain isang bana or naa ba kay suwat love letter sa iyang mga ismiringhay. Sus sukog asawa kay yaw sus pag abri pa kay agsud kay una nagitaan kay itlog magmanok tulo ka buok itlog o manok yung sanong na may itlog aning atur man sa ref ng itlog iyon po isang bana pa sa ilo ako darling kay matag panahon nga makasaha ko kanang mamadji ko magbutang kog itlog aning kahon o makahinumdum kog pipila ka baji hong na nalambigit gawas nimo. Iyon nagkasaw, buang man ka sa ato patulo ka itlog day, katulo day ka mamadsi, katulo day ka magluib sa tong kaminjoon. Iyon po banag, si umao lagi darling, pasaylo ako, anniversary bita po nato. Iyon po isang asawag, sige ako laman yung pasayloon laman ka na ho kay anniversary man po nato, saon pa po kung nakasaha ka. Nya pagkuha ni sa itlog, diha man po'y kwartang 10,000. Diha kasawag, paano man yung kwartang nga 10,000? Para asa man para ni sa imong kabit, para ni sa imong uyab, isustinto ni sa imong anak sa gawas. Nangutkot na pagbana. Yun ang asawa pa sa hiluadyo ko darling kay gamay ra maguning kahon ug maabot ang itlog mapuno ang kahon ang ibaligja halin sa itlog ng kahon. Kanang kwarta nga naa sa kahon no. Kapila mi sa mamadji daghana mang itloga to. 10,000. So mga buling sa sala diha sa atong kinabuhi. Unya gipahimang nuan kita sa solemnidad karon nga ang mahal nga birhen gilingkawas sa Ginoo sa buling sa sala. Tungod sa iyang pagkainahan sa Dios. Kita gilingkawas man puta sa Ginoo sa buling sa sala tungod sa atong bunyag ug tungod sa grasya sa paghinulsol. Grasya sa pagbag-o ug pagtul-id sa kaugalingon. Unya usa ka sala nga usahay malipat kita kaning sala sa way pagpakabana gatuo tag di na sa pero sa na kanang naa kay ugangan nga masakiton di nimo ipa ospital buling sa na kay silingan nga way gikaon malnourished una ikaw kada adlaw kagakaog pizza kada adlaw kagakaog carbonara kada kaadlaw kagakaog lasagna o nagakutoy sa tiyan ng mga silingan nato sala na sa walay pagpakabana, sin of omission. Kanang di ka manginano, naunsa ang uban. Kay nomdom ko sa kaistorya, dahil usa ka magtiayon nga nakadaog og sweepstakes dito sa Manila, sweepstakes pamantukan ni adto. Unya, minilyon ilang premyo. Sos ipaadto mo sa Manila kay ipakubra pirmahan sa magtiayon. Sa una kay lisod pa mag-eroplano o barko.
Motong giingnan sila sa telegrama nga papakyawog eroplano. Sus pag adto po just tag-ijag eroplano kay 50,000 may pangadyo. Tihik po kaasong magtiazonan di ingon po ang magtiazon og sir di pwede 5,000 ra. Ingon po agad tong tag-ijag sa eroplano og 5,000 ra inyong ihatag. Ihagbong naman ng udlot sa lube. Kisa may makaatog Manila og 5,000. Pangita mo barko. Pag adto na po nila sa barko, pangadyoan mo pa sila 30,000. Tihik lagi po, bisag minilyon ilang makuha. Pag adto dito, iyon ang pag di pwede 3,000 sir. Ingon pag tag-ija sa barko, og 3,000 nang galing, ihagbong mo na ho sa dagat sa Romblon. Kisa may makaatog Manila og 3,000. Ingon ag tag-iya sa barko, hala, adto mo sa igagaw na ho sa tagom kay na eroplanong gamay na mag-spray nagsaging anang banana plantation. Hangjua nga mo adto mo Manila pahatod mo ng eroplanong gamay. Ilang giadto? 10,000 mo po pangadyo. Ingon po sila, di pwede ko 1,000 ra. Yung nagpilotong matay luuya po na minilyon magkaijong kubrahon dyan, libo ray imong ihatag. Sige na ko, sa ilahin na pitaw nimo na kumbinser ang piloto. Pero gahuna-huna ang piloto nga kinahanglang madugangan dyan yung 1,000 ka alkansi ko. Mo to yung piloto, sugot ko 1,000 basta ka inigikan na to, whiting ganay, hangtod maabot ang Manila. Mo to, sugot ang magtiazon ng mga tihik. So, pagikan pa, paglupad sa eroplano, pinasulbong murag kwites ang eroplano. Kaya ang hadlokon, baro mo siyagit. Pag abot sa ibabaw, kay ag magtiazon, kay gangana-ngana, masilang duha. Nga wadyo'y tingganay. Lagot ka dyan piloto mo itong isunod niyang gihimo, gipawong niyang main engine sa aeroplano mo itong himbaliw-liw ang aeroplano, gatuya-tuya. Paglingi niya, wamang kaya po maningog ang magtiazon kay kada tingog 50 pesos man di ay. Mo itong magtiayon wa kay kada tingog bisag tig-ik 50 pesos. Way nahimog piloto, tugpa og Manila. Pag abot sa Manila, paglingi sa piloto kay usa naman kapasahero na hibilin. Nawa ang asawa. Ingon ang piloto, uy Brad, saan mag-imong asawa nga duha mong gihatod mo sa Manila? Asa man siya, ikaw naman usa. Ingon po banag, hagbay rang natagak, tuwa pa to sa Cebu, dapit. Yung ano ba ka magsapa, madali po ang nato. Ingon po dyan banag, ang imo mo kong pabayron og 50. Gibaylong 50 isang asawa. Sala sa way pagpagkabana. Sin of omission. Daghan ang mga buling sa sala nga moabot diha sa atong kinabuhi. Apan ang hagit nga sa buling sa sala nga nanapot sa atong kinabuhi, maningkamot kita nga mahinluan kini. Ug mauna ang pag-ampo nato sa birhen. Nga ang birhen kay Immaculada Concepcion, buwan naman sa buling sa sala, maningkamot po ta nga ang mga buling sa sala adlaw o gabi sa tong kinabuhi mahinay-hinayan unta nato og tangtang aron sama kaniya mahitipo kita sa mga pinili sa langit. Viva Virgen de la Inmaculada Concepcion.